Tuno man na ko. Ulan na dyan. Wa malagi din ni pas ahak biya sige ko gang wala malagi. Mo pa malagi nagpagkuan ani. Oy mo na tang. Hello. Ya kag, buwan na ko aki dai. Ike. Ike, ali. Mala ko. Ali di ba? Ali. Mahala ka. Ayaw ya. Karon na. Oh. Tong kamil. Oh. Tawag. Ha. Oh. Nasa bro. Mag-alang. Okay, bye-bye. Si Drake, diba? Sama. Nung campus siya, si Mantay. Puli-puli na may mama. Uy, dali, palit. Ayun, napaganda. Puli-puli. Dali ba, kuyog ka Ito palit. si Drake siya. Ayun na. Ako ang si Drake. Sama. Dong, si Jay, di ka binignit dong? Manok na na, sluyo mo na. Tara din rin. Tanis, tawga. Ito, kita na ito, luyo. Nasa kwarto. Boy, gumana na nga game biya. Ano ka? Hindi ka ang init kayo. Bombo, ba? Haon? Kumanin na natin kasi sa bawang. Kabitaw, haon man. Pwede na rin ang balik. Pwede. Malagi ka hilang. Lagat gani. Oh, bakita eh. Ano ni balik mo? Oh. Hi la. Tapo ka lang kayo, balag dili mo. Balag dili ko al. Tabo na itong naong kayo. Marag ba ito? Balag di sigaan. Tawa kita ni kumulan. Sim. Ano ba yun? Ano ba siya maglungag? Tumungting ko, masag kami sa iyo. Sew ako, manasing ko, sew.
Hugaw na po niya. Lugaw na. Try ka sa babulgam. Sige. Tagan ni Papa. Ano lang ang kahit nila. Iba na umupan sila. Lagi, lagat lagi. Lagat. Ang gahe ba? Ano? Dili na mukuan lang. Kaya sa humok. Ano ito? Ito lang humok eh. Alam si tabi na gahe. Wow. Ito na mukbang. May amukbang nga. Mukbang tingkahoy. Ayan, 3 minutes na. Bibuting ko siya, babe. Nada eh. Mahugaw mo. Teka. Mahugaw mo siya. Ipanga. Ugaw na ni. Ako ni palit. Iba na ko asew. Yung baba siyo kay mukbang. Mukbang tingkahoy dong. Hindi. Naka tubig. Uy. Uy, yan. Ayan. Ay! Dan. Ilang do.